Pili tagbakas eh. Para sa itong halang-halang. Super kadako. Oh. Ini berkuah. Butangan siya kabo. Ready na nga to ang para halang-halangon na bakasi. Ang atong kuha kagabi o ready na sad ang ato ang lamas. Sili, sibuyas bombay, ahos, luya og sibuyas dahonan napagaling uban-unan. Yan. O yan ha, ready na, ready na. Ang atong iandam na itong kaha. Arit ato ang kuan golden abuhan. Ito. Ayan. Nara guys, andam na itong kayo. Hindi na ta maghuyo. Hindi na muluto ko kayo. Tara. Andam na kuno guys, kaya di ko mulutog way kayong inandam guys. Murag ko sa kadunia, patay-patay na yung tanong, hindi ba? Naturaron. Okay, ready na yarn. Diba? Asang mantika. Ang mantika. Kat, mantika. Bitaw dara diha. Atong kuan nara ang tubig. Tarungonon ko yung sig-agas. Lagay tayo mantika. Gamay lang. Gamay lang guys. Gamay po na gamay. Oh, yarn. Yarn na yarn. Ako sang tabunan. Kaya nga itong mantika o sa kagalon. Hindi gina pirmi no. Nagandam ni dag sili. Mga limon kay dapat among ko ano. Ang kahaisa kay lintuan na siya. Yarn. Hipos ang mantika. Gite. Oh, nag-ready na. Siga na mata. Yan. Ano nagkanus amo ko ng mantika. Muna siya nga atong low quality video, di ba? Low quality, charot. Kay init na atong mantika, atong yun naglunod ang atong ahos. Charot, ahos-ahos pa. Pero ganahan ko idungan ginapon ang Bombay. Yan ang ato ang luya. Atong sili. Sili nga makamatay. Makamatay lagi. Pagkadaghan. Pareha siya kadagas bakasi. Diba? Reklamong kibot yun mo meron. Ay, di ko kalami. Ang atong dahonan, unya na ni. Mutya ka baliling sa katahon. Purgas ka sa iro. Hoy! Nakagiron. Basta sa ningin natin, nagluto tag pagkaon. Oo, de. It's not for good, guys. Don't blame each other. Okay? Subscribe our YouTube channel in the Shukla. Okay, ready na. Atong- Ready na to atong Bakas. kasi. Gamay sa tanahon, guys. Ang may kuliubay. Nabutan nga na ako gamay sa tanahon. You're not good in hearing, huh? Why? Yeah. Mix it until it's texture now. And Texture. it's become incredible ingredients. Yeah, that's until the light brown or light red.
And you gotta put some ketchup diba? to make it red already. Yeah. There are some most Filipinos who love bakasi Okay. because it's for good for our feet. Hugot. Many young men told that it's good because it's good for our tuhod. Or Okay, my ato butangan og gamayng patis. yeah, soy sauce. Kunti lang baka ma kuan. Eh, og ganahan ka nga kuan pwede naman nimo na punan. Hmm. Gamay man para na ko di pa ka siya itom. Hmm. Yan. Dito yung Ug humana na ato sa butangan og luwag. butangan nato siya ketchups. Yeah, ketchup ya para mo. Hop! Napas. Yan guys. Yan. Ganyan ang pagbuhos ng ketchup. Yan, oh. Diba? Red na siya. Wiktan na nato na siya asin guys. Bigtan na siya. Nar na siya kasi. Kay dili na kay Bigtan. Nar siya. Bigtan. Bigtan na siya. Managwitik guys. Di na natin asin. Okay. And wiktan nag-asin, wiktan na asin kuno guys. muna siya gwitik og asin guys. Apa bitaw eh. Lami, Nawiktan na sa to siya asin guys. Umikat, butang ko siya asin. Ang asin, imo ra gina, simpla ra nimo. Or magic sarap ba may butang. Ang butang kay asin, dahil may bitchin. Dayon, pwede ra sad ka di magamit og bitchin, pwede ra sad ka kamay. Ato nang ilunod ang sibuyas dahunan. Yan. Yan. Ano siya guys? Loto na! Diba? Dali, okay, luto pa kasi ay. Yarn! I-plating mo. Diba? Sinampak kalami. Yan na. Kainit. Gatay. Baba naman. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Ah, sarap! Yarn na guys. O, diba? O, diba? Mura siyang sisig. Mura sa sisig. Kani may lutuan? Kani lang. Sana lang. Okay. Dayon, magluto na sad mi sa kuan. Sa Crab pasag nga na ay tunuan. at saka gata. Yes. Yeah, that's right. That's right.